Hello guys, may buntag guys. Kami si Mr. guys, gasabot mi nga magbahin mis trabaho. Dili ko niya pa arrange sa panagat guys. Basta ako lang ko na mo paint aning gamit sa pambot. Nang nisugot lang po ko guys kay dili ko moangay ugwa ko'y trabaho. Mas ni pabor ko nga ni magapintura guys kay presko kaayo ang baybayon arang hangina. Og ako rang usa ani guys. Primerong gibuhat na ko ani guys, primerong coating. Imo pa mo yung pinturahan ni og primero o pagkauga na pod imo na pod ni siyang utruhan og pintal kay lisod man kung diretsuhan na to og kanang baga medyo maak-ak jud may nang anamon ni pison sa primero sa ikaduha una pa siya finishing niya ko sa landong ani guys sa punuan sa dakong kahoy daplin sa suba. Ikaduha na nako ni nga kuting guys. Layo man pod ag aho ang latas pintura gud ani guys. Ikaduha na nang balik guys sa pagkuan coating. Ako malingaw po ko guys kay murag paborito panahon ning trabaho magkaramutsing lagi pero sige lang. Ganahan ko ani kay magbarog di para na maglingkod murag nga piit akong tiyan. Mo na nga ako gyud ang miingon nga ari ko sa magpintura. Siya guys gaatiman sa among panagat. Og paghuman ako ani guys niyaman na pod og katukunong sa may kuan sa may pambot nga kuan palatik kuan na pud kuno kanang abrasa na pud kuno init na hinong pud to guys pero sige lang magkalo lamang kuan ni og mag jacket kini guys nga pambot guys dili na mo pambot ni sa among suod nga higala guys gikan ni nalunod mao na nga gipaatiman ni Mr. hasta ag makina og ang kuan ang kasko murag si Bert mo iga refer ani guys ang mga katig yang gipang tarong kay ang tagiya ni busy pod namalihok siya guys mao na nga amo po ni siyang giatiman. May time po ni siya guys nga amo ni siyang palutawon di aning suba kay dako lagi murag maikag mig sakay-sakay kay sa among pambot lagi di man mi kay maigo mo na nga kini usahay amo ang masakyan kung manglakaw mi aron pud makuha nang kinaba matrin. Gusto sa iya ni guys pa pinturahan maunang gitagamit niya og pintura aron mapinturahan ang mga palatik ug ang katig. Kini ding duha guys nga among gipinturahan nga taas para din sa kuan daydayan para mulig-on ba nate hawiranan mo ni siya ang pagtuo guys. Duha man siya gaabay nga tag-as og parehara po kadagko murag mao jud ni para gyud ni sa daydayan. Nilang taon ako sa laot guys murag
ara namang hangina, dagko na magbawod. Dunahon ako ani og kalawd bakas mister anyang kadlawon ani nga murag nibuka man ang balod. Bawo ka unya kadlawon ni og unsa kay porma ani guys, makalawd baka mi ani. Kay kusog man kayo ang hangin. Iyang hangin guys, kuan kanang kabunghan. Pino kayo bawd ni guys, maay pa bawd sa habagat kay dili man kayo banos, kani banos kayo oh. Mo ni di ka gulan sa mga mananagat guys, mabasa jud kuno sila aning bawra. Padayon sa papamintura guys. Balag init. Total naka-jacket na bitaw ko. Murag repaint na ni guys kay napinturahan man ni ang uban ani, so dali ra kay ni maka pintura ta ani kay naa na may daang pintura. Murag palatik ra pinturahan ani guys, dili na apilon tingali ning kasko ani. Kay gamay ra mang lata ang gipadala. Murag 1 liter ra man tingali or half liter. Diya, puti ra pud ang gipadala guys, ang pintura sa body kay yellow og brown. So puti means ara ra jud sa mga palatik ni. Palatik og katig. May umaabot na pud mi nga pakyaw ani guys. Mao na pud ni siya ang trabaho ni Mister. Gubon ni siya guys, ilisan og bag-ong plywood, pabog-habogan na kuno pod ni. Kay gabok na ang maong sakyanan guys, mahadlok na ang tag-iya mo sakay ani. Mo na nga matud pa niya, iya lagi kuno nang ipatrabaho ni Bert. O nalipay pod mi ani guys kay naami extra income ani. Trabaho lang ta ani guys, bisag unsa basta kay kaayuhan lang. Total kung magtrabaho si Mister og unsay buhaton sa mga panagat na amang ko guys maka-assist. So padayon gihapon ang iyahang pagpanarbaho og unsay iyahang gusto. Gawas sa pagpamanday og sakayan guys og pamintura sa mga sakayan. Doon na sa magpatrabaho namo guys og kanang panagat, means magpagama og palangre guys. Kaya man ako ang paggama ani guys, matawag na niya akong sideline. Si Mister po itong pambot, maggama og pambot, ako po ang paggama og palangre. Magsinagtanay lami ani guys, tinabangay. Parang doon na may ma-income. Why trabaho ani atrasan guys, basta mahimo lang. Og di mahimo sa usa tabangan aron makalahutay mi sa pagpanarbaho. Isig dasigay lang mi anis trabaho guys, dili mi ingon nga mag lain-lain. Kung makalugar ang usa tabangan pud ang usa. Nalipay lang ko guys kay daghan ka itag makuhang sideline ani. Og ako nagpasalamat guys sa inyohang pagsilip sa akong mga videos. Og ako manghinaot guys nga dili mo masawa sa pagtan-aw niini. Og manghinaot ko nga kinsa katong wa pa maka-subscribe, subscribe pod, comment and share my another video. Og ako mayon guys, bye bye.